Mayong buntag sa tanang mga idol. Adlawng Huwebes ni. Adlawng Huwebes. Dami karon sayo minamangon, sayo pas kabuntagon, grabe kapag diri oh. Sa luyo naggabon. Pero dito napita sa sud gabon. Timbog nawa nga rin. Dito sa tumoy, oh. Grabe ka gabon. Pag kayo. Sa uban nga lugar, magpag mangani, sama sa yung nila dito sa Bagyo, diri grabe po. Samot na di sa unahan. Now, gapag samot na ito babaw dapit, di na makita ang karsada na hapit. Yan, mga pidita ninyo. Kape. Si Uncle Babakalay o si Luz Biminda. Kapitan nyo mga idol. Wala mo matan ang dragon fruit dito. Wala pa. Dapat timingawa dari sa kasada. Yun, way sakinan nga nagdagdagan. Diri sa pikas nga bahin. Pababaw. Walay sakyanan. Awan yung mga idol sa adlawng Huwebes na nagdaglag na ko. Tanawan nyo sa atbang. Di na maklaro ang atbang nga kalubian tungo sa pag-ul aso kayo. Perting bugnawa nga rin napita. Pag kayo. Naday? Naa pero wala pa man mahinog. Law pa. Grabe kayo diri mga idol. Perting nga pag. Kalibot. Magpag. Ilupita. Na among gitanaw diri ang dragon fruit nga nabay bunga. Kay atong adlang kakuha man mig usak bunga. Karon wala pa hinog. So nay bunga wala pa mga hinog. Coca-Cola ilap lang Amo gani. Ila tanan. Galisod pong ala. Paghinay kay na diha. Ana na pingis ra. Kay kung imo na nga ang kalis ka. May dako nga hatsa. Say sa iyo ba? Buga tag kahoy. Ito ani do. Ako palagi ni paot ko. Screen lagi lay. Laong ba? Screen. Screen kay di makuot. Uy. Ade, bato na kay imong gitigbas. Ang init tubig mo. Nasa heater.
What ko yung gahapon. El. Suguan. Good morning mga idol. Sa tanan ako mga idol diya sa Cebu, sa tanan. Sa dapit ako mga followers. Dami karon sa farm. Kunya mo kami dito sa farm ni Rex kay nani kuhaon kung kami ngaw diri sa probinsya. Muwa mi og Bluetooth para dito sa among gipuy-an mingaw sa lagi magpa-sounds ginagmay para di kay tantong mingaw wa pay sound pwede pamingawa sa among gipuy-an pati pagkarsada nya gadumi padumi dito sa wala namin sa farm wato man diri sa manukan niya kay maghuwam o Bluetooth. Monay grass cutting. Uy. Ang idol, nakahuwag na kayo Bluetooth ni Rex. Ay, ingaw sa lagi ng lapita. Pasaos di sa balay. Padoon na may pagawas din sa farm. Nakita ninyo ang palibot sa sayo sa Kabuntagon. Buyag-buyag ang Kabuntagon diri. Presko ang imong mahanggap nga hangin. Way sakinan nga mag tingandagan. Hingaw yung lapita. Buyag-buyag. Bugnaw. Presko ang imong mahanggap nga hangin. Magpasahon mis baryo asap balay diri sa kang Batalay. Mayong udto sa tanan mga idol nga diami karon diri sa bukid sa payag ni Idito Mount Apo. nagdami og kinilaw. Ano dire banding-banding kadiyot nagla si Minda paman sa ubos sa balay ni Bakalay daw kinilaw kinilaw tighanang kinilaw nga kamera dire tuluramik buok dito nga saging nilong ang saging May bugad sila nga ito paibugon. Ninduta. Papa. Kinilaw Onya saging nilungag. Saging. Dia diri sila si dito gikan pa dito naghambas. Naghambas nga kuan. Gilimpyuhan niya dito naghambas sa sagbot nga bugang. Nga si Rex. Hello Rex. Dara si Rex. Kami rin tulo. Pero timingawa dire dito siya naghamba sa ubos. Hawa na kayo pawa niya mo to among giani dito nga humay. To sa ubos. Na human-human na ang pag-ani, naguwat na lang mi sa kaning Pagturok. unsay nga na turto at treasure. Naguwat na lang mi sa treasure para igaling ng iyang humay nga na pa ang yang mga punuan na treseron para makuha na siya pagkahumay, matimprano pagkahumay. Ni karon kay di aman mingari kamiran tulo. Ya.
Nakita itong giluto nga saging. May giluto dito. Perting guwangan yun. Guwang kayo. Oo, namusok na. So, pag ganit dito, tubaunon, guwang na sa to. Pero, mga o, dito ninyo to, saging. Nga, dahil kinilaw, match kayo. Nga mong pagkuhan. Kami rin tuluway, tao lain. Si Nito o si Rex. Kaya hapit na may manguli, puhon. Muna, akong gyari si Dito, nag-uban si Rex para pag banding-banding, mga banding-banding, pila kadlaw mo, uli namin sa Cebu. Tapos di apa ko nga rin, kuan ko diri og vlog para daghan ko og daghan kay ko ipang-post pero wa pa nag-ma-post kay dinapita way signal. Way signal no makaadto ko dito sa Tandag City. Tuwa dito signal pero nay usahay nga hinay ang yung signal muna tagsara kay ko maka-post. Muna nga mga unti taninyo. Ang among mabati diri matingog gyud sa sagutan mga nga gangis muna.